Alga sa iyo kaganihang buntag ang mga sakop sa NAV 4 Senco Naval Forces Central paingon sa lungsod sa Tubigon, Bohol aron ipang-apod-apod ang mga hinabang nga ilang nadawat gikan sa nagkalain-laing organisasyon. Gawa sa mga hinabang nga bugas, noodles, canned goods ug uban pang nagpalahi ang NAV 4 Sen kay lakip sa ilang gipanghatag ang mga construction materials. Tumong sa NAV 4 Sen nga makatabang nga mahibalik ang mga panimay nga nangaguba tungod sa linog. Mao nga lakip sa ilang gipanghatag kining mga pinutos nga dunay sud nga gabas, martilyo ug lansang. Miuban sa maong kalihukan ang mga pribadong kompanya nga midunar niini ug ang mga sakop sa Philippine Navy Officers Wife Association. Bringing along relief goods, food packs, and also we included our donations from our unit, from Naval Forces Central at saka yung Naval Forces Eastern Mindanao who para they can start reconstructing their damaged houses. Kasi nakita namin marami ng mga relief packs, marami ng relief goods, so we saw. Plano sa Order of St. Augustine Friars nga mao'y nagdumala sa Basilica Minore del Santo Niño nga ibalhin sa dakbayan sa Talisay ang mga nangatipak nga bahin sa kampanaryo sa maong simbahan aron mahawanan na ang dapit. Apan National Historical Commission dili musugot. Ryan Sorote, Suginlimi. Nagsigig bahig ang mga archaeologist uban sa ilang mga volunteers sa matipak gikan sa nahugnong kampanaryo sa Basilica Minore del Santo Niño. Plano sa mga paring Agustino nga mo'y nagduma sa Basilica nga ibalihin ang mga tipak ngadto sa dakbayan sa Talisay diin ipadayon ang restoration process. Gusto sa mga pari nga mahawan ang nahimutangan sa debris agig pagpangandam sa pagdagsa sa mga deboto sa umaabot nga kalag-kalag o sa piyesta senyor sunod tuig. So dito na dadun ang mga bato, nagipang sort naman eh. Sort nagipang grupo naman eh, ang mga dagko, gagmay, ang mga dunay dekorasyon, ang mga wala. Ibalik rin na siya, sir? Ibalik na siya eventually. But stronger na structure. It's up to the engineers and architects. Apansupak ang National Historical Commission ini. Kay matod pa, di mahimong ipabalihin ang mga debris subay sa international standards. Yes, although wala sila, di ni sila diocesan, pero kami sa NCCA, yeah, declared man na sila, they have to follow some NCCA procedures which is internationally accepted standards. Nagtinabangay sa restoration ang National Historical Commission, University of San Carlos Anthropology Students, o usa ka Japanese Restoration Expert Volunteer. Ipasalig nila nga dili dali-dali on ang pagtrabaho sa kampanaryo aron mahibalik kini sa orihinal nga hitsura. Because the university is in partnership with Fuji Catholic University of Japan who has Japanese experts nga kuan kayo, experience kayo in Russia and Europe in restoring nanang earthquake damaged churches. Dako gamit sa restoration team ang hulagway o mga datos labot sa basilika gikan sa USC nga mo ilang basihan sa pag-restore sa kampanaryo. Ryan Sorote, News 5. Gipadayag sa mga sakop sa kabomberohan ang ilang pagprotesta sa pagpahawa ni Mayor Michael Rama silang buhaton aron gamiton nga ospital. Samtang konseho dili mang gilabot kun ipamugos sa mayor ang demolisyon sa CCMC inay sa pag-ayo sa building. Andrea Patenya, Suginlimi. Itong nga armbands mao'y gipanuloob karon sa mga empleyado sa Bureau of Fire Protection Region 7 isip pagpakita sa ilang panaghiusa sa pagsunod sa baruganan sa ilang Regional Director Fire Senior Superintendent Maria Luisa Hajula nga di gyud mo pahawa sa ilang buhatan. Gipapahawa sila ni Mayor Michael Rama ni atong Biyernes aron gamiton ang tibuok BFP building nga temporary CCMC hospital. Matod sa Chief Legal Officer sa BFP 7 nga husto na nga gipagamit nila ang building sa City ug Provincial Fire Station. Ang totoo ho, kaya ho ayaw naming umalis kasi po ito po ay building namin. Yun ho ang paniniwala namin na ito ay building namin. Kung halimbawa ho, may bahay kayo at nagkaroon ng calamity, tapos yung mga kapitbahay nyo, pinatuloy nyo. Sabi nyo, pwede nyo gamitin ng kusina, pwede nyo gamitin ng guest room, huwag nyo lang gagamitin yung master's bedroom. Bakit? Kasi yun na lang ititira ko. Tungod sa pagsupak sa iyang mando, sa korte na magpalaban si Rama. I'm already leaving it to my lawyer.
Samtang ibalhin sa BFP ilang metro sa kuryente, aron mabuwag ang ilang electricity bill sa lugar nga gigamit nga ospital. Mangayo sab sa opinion sa COA ang BFP kung mahimo bang bayran nila ang electrical consumption sa ospital nga na-charge sa ilang bill sa miaging mga adlaw. So darating po ang panahon, masisita po rin kami ng COA at kung bakit yung pondo ng national government na pupunta sa lokal through pagbabayad ng electricity. Sa bahin ni Rama, wala man ang problema rin. Ay lang sa sila papangayuan ng equipment, ha? Kung naon natin nga sila, gusto ko sila war with the mayor, then I will discuss this matter. Kung war yung ilang gusto, kanang war siya ba? Kanang unsa maginatabang sa syudad nila, sa region, ato ng tukion, pero before the mundiklar of war, pa may legal, ato na illegal sa. Kay gamay ra ang lugar nga balhinan sa CCMC, misugyot ang mga konsehal nga kaalyado sa BOPK nga gamiton sab ang building sa Bigfoot sa SRP isip laing temporary hospital. And it's really a wild idea, you know. But again, our primary concern here are our patients, hindi ba? That we put them in a place that's secure and where they can, that's secure for them also. This is my receipt. Di nasabangin labot ang BOPK councillors kung ipamugos gyud ni Rama ang demolition inay retrofitting sa CCMC. Ilang gipaabot nga musubmit og program of works and estimates ang executive department alang sa bagong ospital. Gihuwat sab sa konseho nga ibalhin ang wa magastong 85 million pesos nga calamity fund nga napunta sa general fund ngadto sa special trust fund aron magamit alang sa CCMC. Apan matod sa OIC City Treasurer nga di kini magamit alang sa CCMC kay dunay allocated projects ang Cebu City Disaster Risk Reduction Management Council nga mogamit sa maong kwarta. Unless ilang i-requanto nila, ilatong gamiton. Unless ilang mo, ingon sila nga, ilang additional ba? So ang move for realignment disaster. Ang disaster. Andrea Patenya, News 5. Giawag sa Cebu Provincial Heritage Commission ang mga nagdumala sa mga simbahan sa lalawigan nga dili hilabtan ang mga kampanaryong apektado sa linog. Gisugda na sab sa maong komisyon ang pag-inspeksyon sa maong mga simbahan. Ryan Sorote, Suginlimi. Sa labing unang higayon, sukad sa kasugalinog niadtong Oktubre 15, nagkatigom ang mga sakop sa Cebu Provincial Heritage Commission aron planuhan ang pag-ayos sa mga nangagubang simbahan sa kalungsuran. Tutukan sa komisyon ang mga simbahan sa Dalaget, Dumanhog, Samuan, Buloon o Sibunga. Gingong mas kuyaw ang mga kampanaryo sa Dalaget, Dumanhog o Samuan tugot sa kadako sa mga liki nga nakitaan. Ikabalakan sa mga eksperto ang atubangang bahin sa simbahan sa Dalaget kay miharag na kini. But the three crucial yun are the belfries of Dalaget, Samuan, and Dumanhog. Nga kinahanglan atendehon dayon. And the provincial engineer's office is now sending his field engineers to assess. Kuya usab ang plano sa pipila ka mga local government units nga kuwaon ang mga kampana sa mapiktadong kampanaryo tungod sa nagpadayong aftershocks umihuyang na ang kampanaryo. Di na usab luwas ang pagpatingog sa mga kampana. Pero pananglitan mo ingon ang mo recommend ang civil engineers or structural engineers nga di na gyud magkaroy sa belfry kay di swing sa bell kuyaw sad ma-sheared o parehas na itabo sa Santo Niño, then we will abide by their advice. Kipasalig ni Vice Governor Agnes Magpale nga andam gamiton sa Kapitolyo ang mga donated funds alang sa restoration project. Wa pa'y nahatag estimate ang komisyon kung pila ang ilang magasto sa proyekto samtang nagpadayon ng assessment sa mga naapektuhang simbahan sa Provincial Engineering Office. Fund donated by naman na atong trust fund can be used because these churches luckily have the declarations from the NCCA. Therefore... Ryan Sorote, News 5. Usa ka armadong lalaki nga nagpabuto sa iyang paltik nga armas nadakpan sa kapulisan. Dali nga mirespondi ang mga sakop sa SWAT o mga sakop sa mobile patrol. Si Jinky Barrio sa Exclusive Report.
Odo. Naabdang sa News 5 ang mga sakop sa SWAT ug Mobile Patrol Police nga dunay gipangita sud ining panimay sa Maydan Vera makaganiha. Matud nila nga usa ka lalaki ang nagpabuto siyang armas nga nakamugna og kahadlok sa mga silingan, hinungdan nga nagpatabang sila sa kapulisan. Kining babaye nga nagpailang barkada sa suspect daling midepensa. Tungod mo dili speakers good. Ang ano ko kay? Tungod dili speakers. Now day kon try mo pa. Dili mo gani papa namo good. Dili barkada ra man ako good. Human ang pila ka minutos, migawas ang suspect ug mitumaw ang tensyon. Nagkahugaw ang suspect human masakping mitago sa ilawom sa manukan. Nailhan ang suspect nga si Bernardo Sabangan, 21 anyos. Dito no nitago sa ilang sulong sa ilang balay sa ubo sa may tangkal. Awa lang, surrender na siya. Sa Camp Serio Osmeña, gida si Sabangan. Miangkon kini nga siya ang nagpabuto kay naglagot siya sa iyang silingan. Akong laban ko sa kong barkada ito, babae. Eh, pugson siya huwag ka ng bugaw, baga ng pagamit o laki. Kaya di man akong barkada, iyo magipugos. Nakuha gikan kang Sabangan ang paltik nga armas. Gihikay na ang kaso bato kaniya nga illegal possession of firearms of Comelec gun ban. Jinky Bargio, News 5. Subay sa kasaulugan sa Oktoberfest karong buwana, usa ka resort sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, mipahigayon og beach party uban ang sikat nga banda gikan sa nasod nga Germany. Julie Tainar, Sugin Limi. Kidugukan sa mga bisitang lokal ug langyaw ang konsyerto sa German band nga Bavarian Sound Express baguhay lang. Subay kini sa gisuulog karong buwana nga Oktoberfest. Ang Crimson Resort and Spa nga nahimutang sa Dakbayan sa Lapu-Lapu mo'y nagpasiugda sa mga bongga nga kalihukan. Sa Crimson, it's our first time, no? But in Cebu, the band Bavarian Sound Express, nakadi na nila sila a few times na in Cebu. But this is the first beachfront party with Oktoberfest. So it's a very good turnout, the way we expected it. And then very good weather despite no, what we know nga medyo. We still have a few aftershocks, but still very great turnout, and the band is very happy. Crimson Mactan is very happy. Gisugdan ang maong kalihukan ug sayaw alang sa tanang nanambong. Wa magdugay, ni parada dayon ang Bavarian Sound Express brand. Mas misamot kalingaw ang mga bisita dihang kining magtiayon na nayaw sa atubangan. The ticket is sold at 2,500, but 2,500 per person. Yeah, inclusive na nasa free flowing beer, courtesy of San Miguel beer, and then we have buffet all throughout the night, and then different raffle prizes. Julie Tainar, News 5.